Yo, what's up mga ka-It's boy, Vance Jetro Original. Welcome back to our YouTube channel. Kung wala pa ka nakasubscribe sa akong YouTube channel, please subscribe to our YouTube channel, Vance Jetro Original. Huwag pakiclick ang subscribe button para lagi kayong updated sa mga bago na ko nga video. So karon mga ka-rig, na napunta nga ron sa Carmen, sa sinulog sa Carmen mga ka-rig, para manuroy musadsad ni sa rin sa sinulog sa Carmen, maskara na punta og avatar. So karon mga ka-rig, kauban ako karon si Justin, Abdul og si Deb Soko og si Idol Master, ang pinakagwapo sa Sugbo. So karon mga ka-rig, kay wala karon ang katong duha na mo kakauban pag last Sunday. Wala to nanguyog sila kay nasli gilakaw. Yo, what's up mga ka-orig? So karon mga ka-orig, kay mag-ilis na ta sa atong outfit natin pag niaging Domingo ngadto sa SRP para magsugod na ta sa atong pinahiray sa booster color mga ka-orig. So okay, medyo dako na jud kaayo ta mga ka-orig, wala na tan lines kay wala na to naka-exercise kay daghan na kay kuba ang atong bike, wala na ta ka bike, dugay-dugay na jud ta, wala na ka bike basin puhon masin makapalit sa atong parts na gusto kay ganahan na kay ta mag bike. So okay mga ka-orig, magsugod na tag color sa atong naong, magmaskara ta og color blue para hingnon tag avatar. Okay mga ka-orig, nagsugod na yun tao, hugaw-hugaw sa tong naong color blue na ganiha kay nagpalit may ganiha sa SM, nihapit lang mi sa SM para magpalit lang og booster color maong nadugayan jud mi sa pagbiyahe, labi na sakay kayo mga ka-orig, kay daghan jud kayo padong para Carmen, daghan jud kayo og tao sa Carmen mo. So okay. Oh grabe jud kaayo, bahala naghang kayang atong naong, basta mga color ng jud tao, color blue para ingon ta nilag avatar. Okay mga ka-orig, magsugod na tag pinahiray nga ring napita. Ilan na to patugayon kay hapit na mo gabi mga ka-orig. So okay, kuig na to si Ignacio Nash.
Ay, kuyog. Oh, get senior. Ano yung kuyog? Ano yung kuyog? Mga bata, wala ila. Senior. Asam nga, may artista. Asa ta? Are ka? Yo, what's up mga ka-True Boy, Vince Jetro Original. So okay mga ka-Orig, wala yun dyan may nagdugay nga to kay basinig uli na mo, wala na may mga sakyan. So nigikan mi og uli mga ka-Orig kay 7:30 mga ka-Orig para makasakay lang dyan may mga ka-Orig kay basin hinuog madugay may nga to Carmen, wala na hinuog may masakyan. So okay, aray na may muhapit nga ron sa Dudays para maglingaw jud may og maayo kay si Idol ganahan jud kaayo maglingaw-lingaw og maayo mga or kay nangita jud si kayo siya og diskuhan para malingaw dakon sa maayo. Okay, mohapit ta karon sa Dudays, kauban lang gyapon nato silang Idol og si Justin. Kay ni ana pud sila mga or kay daghan daw kuno og tao nganto mga or kay labi na pista sa Suba kay basin ang mga tao mohapit lang adto sa Dudays, maong nihapit lang pud mi nga rin sa Dudays mga ka-Orig. So arin lang na mo gitiwas ang pagpinahiray sa naong mga Orig. So okay, let's go. Bye-bye. Takpan mo na yung camera. So okay mga Orig, ganingan na ta karon sa Dudays mga Orig. Disutas Dudays hugaw kay itong naong awa niya ikataw-taw ng atong mga kauban, mga hugaw na yan nagnaong kay nakadala pa tag poster color mga Orig. Kay color black atong gida magkatawa jud ka silang mga naong mga Orig kay color black. Basta color black mga ka-Orig kay magkatawa jud ka kay wala na ilaing color, magkatawa ka nila mga ka-Orig kay mura silang naglungkam sa kaldero mga ka-Orig kay black jud ang ilang color silang now mga ka-Orig. So okay, naanad na ta karon sa Dudays, naabot na ta sa karon sa Dudays, kuyog na po silang an ug uban na akong mga kailan ako nga mga ka-Orig kay daghan na kay tagda kailan nga mga ka-Orig labi na magsigitag anhaan taga Saturday ug kamo wala pa mo nakaanha anha na mo karon sa Dudays taga Bernes, Sabado, Domingo na anas lang nga ra. Anos taga-adlaw guro mga ka-Orig na anas lang nga ra mga ka-Orig. So okay, magkita-kita tanyo nga ra puhon kay basin pahinuog makasuroy pa ko nga ra puhon. Oh my galing ni Apas bin lang nga rin mga Orig kay sakto sa kayo na apod sila nga rin na nakauban po ako si Lira ang akong classmate sa una mga Orig. Chill ra kayo siya nga mga Orig, nakubog na jud kayo na siya mga Orig na nalipong na nagsigil sa tanaw sa kamera na to. So okay mga Orig, na akong giingnan si Lira nga maapil na sa atong YouTube kaning kamera ha na maong na-shock siya si Ann, kalma ra kayo, kalmado ra kayo, mura ragwa kanalipong na siya. Okay, mag-enjoy ta nga rin mga Orig nga rita magtiwas og lingaw-lingaw ug dili na ko dugayon na ug dili na ko magdugayon mga Orig na nagsugod na ho nagkahugaw na akong kamot, dili na ko dugayon magpamahid ta nga rin sa sud sa Dudays. Okay, let's go.
hoes locked down. I never went nowhere, but they saying loot is back. All I do is win, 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 no matter what. Got money on my mind, I can never get enough. And every time I step up in the building, everybody hands go. Yo, what's up mga ka? It's your boy, Vince Jeter Original. So, okay mga karig, no, grabe jud kaayo kadaghang tao nga rin sa dudays, mayroon sa dumi hapit mga rin mga karig, grabe jud kaayo kalingaw nga rin mga karig. Ug daghan pud kaayo mga tao mga karig, ug nalingaw na si Idol, ug wala na may nagpuyog ni Idol kay nagkabuwag kay na may ngara. Mga karig, so okay, ug ikaw ni tanaw ka karon palihog og subscribe sa akong YouTube channel, Vince Jeter Original, ug paki-click ang subscribe button para updated pa ka sa akong mga sunod akong mga vlog. Okay? Og di rin ta ko to. Og see you by next vlog. Bye-bye. I'ma always score. Baby, sorry, I will never be yours. Yeah, I knew this wouldn't last, cause I had to get the cash. You was living fast, you was getting mad, I was in my bag.